Sabi ko na ano mo? Ha? Dapat nga dalan na. Kaya ito ka square meters ano? Ha? 400 ba? 400 na 200 nang ikoral. Aman, tanaw na to. Hello! Hello, how are you? Ay, kaya na ano? Ha? Plug. Ay, layo na ang flag. Nah, ito kan paano to? Suarez. Ako, sa parang siya. Ya, ara. Ay. Ah, dito ang hotel. Tapos na rin. Tapos kaya. Sorry sa kontor. Ang ito yung kabalik ng yuta sa mga. Balik yung katunja ko. 20 million. 20 million na. Galo ka mahal na pero. Ang dahil. Wala ka sa na to. Ha? Tagulan doon ba gani? Ah, wala. Asa na Isa sa tayo. Ano ka? Sintro yun. Ah, okay. Mahal kali. Ito, port. Ilay-ilay. Ito. Trust lang. Ito. Oo, itutulog ko na ilay-ilay. Parit. Pero alam ka. Alam ka pa rin sa nasa lungsayan natin ito. Kanang dala sa ito. Nasumpo ka ng sintro yun. Kanang corner. Ang tapat sa Mercury. Ilang nga pala? Balik ka kami. Ah, Kita ah. Yes, yes, oh. So, kaning house. Port, sige, Port. Port, tira na. Sunod na, Port, ah. Lingkod, dira, lingkod. Lingkod, may diri. Wow. Sa imong feeling? Good. Nice. Dapat kang ito. Amang ka mag-adto. Nahadlok siya nimo. Kana tukoy. Tukoy ba? Hmm? Ah. Hello guys. Lingkod-lingkod mi dire kay piting. Kuan na kapuya sa biyahe nagmotor. Hala port, ulan naman day dito port. Ulan na dito ayo nahan. Nindot kayo dire guys, sumanhin mo. Port, ali diri port. Ali diri ba? Ito guys, padung na imbayaw. Da kana na iwag paigbayag. Imbayaw na siya. Imbayaw na padulong. To dito imbayaw sa dito. Kana din na. Pag imbayaw na siya dia. Barangay imbayaw. Lang idon dito sa atbang guys. Kay na daw baligya nga yuta ani ni sir. Baligya din na nga yuta na daw mo palit ay buyer. So ahinti na siya sa yuta. Nagutol na yang kuan, nag-ahinti na siya. Si Maning ano yung trabaho guys pag dagan siya kaila may mamalit og yuta mangita siya yuta nga nay available kay mo na yung trabaho ahinti sa yuta para mga kwarta sa sideline discarte sa life nindot diri kay daghan ko andi aporto mga saging no lami no kanami tong tiguang naka nang kay ba nang tiguang naka tapos man imong puy-an diya magtanom-tanom ka garden Hindi, ari na. wait lang tapos magtanom kag mga saging lagot mo na ba simple lang ba nata mga andoy yan ang mga kuan ka ng nindot nga kinabuhi mga nasa syudad ng mga gwapong balay minsan nga niya gamay imong balay tapos na kay mga farm na kay mga tanom magtanom lang ka na happy na ba kana nga nindot ay puyo di kag ani nga lugar bukid man siya ang view guys na
Kandiya. Inyo nang yuta, madam? Ah. Dako asad ani. Inyo gining gipalit sa una or Palit atong dugay na kaayo mga 2007. brato pa to? Brato pa pero mahal na dahil sa atong nga time. Ah. Brato pa kung atong ikuan karon pero bugat na pangitaon. Mao gyud karon mahal na gyud ni, millions na. Pila pa ibaligya nimo? Kung ano gyud siya diri ang kinabratuhan 25 per square meter. Ah. Nindot man dire kay bugnaw dire ra pud matug. Dili ka uli ra sa good NHA. Ah. Di na may dali nanda. Yan na kay sige toy. Tay. Tay. I don't cut upstairs. Andog sa upstairs. Sa kami. Laninduta oy. Ibili ay isa ka man. Okay ra oy. Hindi ka bili. Dala. Okay ra oy kay kanang kuan. Pita kay na. Pagdi lang ah. Mag-get up and shoot. No. Kung gihubo akong chinilas guys kay. Pita kay to. Among gibawon sa ganyan tiga ulan man sa libo. Ah. Salin po sir, mga Do, nindot kay ang kuan da. Ubos. So, yung beauty sa no? Lingkod ko. lingkod. Ang kuwan nun ganun. Iyak, gulog ka na. Hulog ka? Mahulog ka na ko. Gulog siya. Let's Okay kaya dire kay bisag udton dako init bugnaw I kay. love the Philippines. Kaya ka sa ano ka ng mga solar. Sonar lang sa dapat. Gasa lang. Ay, like. Mapunta ka ba pa dyan? Butagan daw. Kana ko. Mabiin na. Ang yun ba, hindi ba? Tumating sa mo. Mamay ko na magpagay. Nay. You can stay here. Asa ba inyo sa no? Tay. Kawan bining net natay. Iwan. Upo na ka o. Tilaway daw ang bining net. Sabi niya I'm so hungry now. I'm so hungry. Okay. Sure ka magkaw ng bata. Aw. Ikaw ka na binignet? Ay, Duha lang. Dahalan. Yes, sir, tao. Wala na ba siya kuan? Wag ka sa kanan. Hindi ka on. Sa resa mo sa itlog. Itlog chicken, itlog. Lodon sa kuban. Dahalan. Isda, ay chicken. Ang mga na, isda. Ano gina mga bata? Wow. Bidaan ng mga tigigo lang. nay, bata diri yung balay. Wala. Wala sila'y bata. Ako may bata do eh. Baby bata lang. Lula na. Ito na yung bata. Hawa na kayo pa per meter. Pero Listening ko na. Ako na yun. Kaso kung food. ya, traga de tope ya, pero sa plano na. What's Ay pa po gapon. food? Sa plano na. Ning tanaw bitaw. Bahala ka na sa mga tubig. Ning sa tanaw le si Reto kaya basket mo palit siya. Layo magit din layo pa hindi sir. Bahala ka na tubig mo kay. Kade re okay ra na kaya alam na yun. Okay. Oto nga. Sasawan, kita kay kon. Kita ko kuan. Tama. Tingkod, sito. Si Mata was 200. Ako mangyog. 2,000. 200 na ba? Okay na. Thank you. Nakay 20 diha. What is this? Gita. Kawan po. Patilaway na. Pero ina tayo nga. Ang sagot. Thank you. Nagko maluto kayo. Iluwa. Okay lang. Dami ba siya? Ang sago kay humulan na sago. Umulan na ito na. Ayo. Ito siguro kwarta na no kay
Wah, na niya. Wah, iyan. Nag-ibayaran pa sa 120 pa. Wah, bayaran nun, di ba? Okay, pasagdan lang to niya. Nasa di. Wala yung na siguro nga, abinyag makakala ba? Alright. Tamis. Nice soft drinks. Uy. Please, uy, please. Please.